Sa unang pagbasa, ang Ginoo midasig sa usa ka hari nga nagbihag sa mga Israelita or hari sa nasod nga nagbihag sa mga Israelita, si Cyrus. Mura siya nagdamgo nga giingnan siya sa Ginoo pagtukod og templo didto sa Jerusalem para sa mga Israelita, para sa imong mga gibihag. Nya nituman siya, iyang gitagaag kamanduan ang iyang tibuok harian nga kining tanan nga gibihag nato nga mga Israelita papulia ngadto sa Jerusalem, unya ipatukod ang ilang templo. Nya kamong mga silingan, hatagi ninyo sila sa tanan nga ilang gikinahanglan, kwarta og mga materialis og mga sakyanan pagyod sa ilang mga ikarga sa pagpauli ngadto sa ila. Grabe kaayo ang iyang kanini, ang pagsugot sa sugo sa Ginoo. Unya matud pa sa atong tubag sa Salmo sa to, ang Ginoo naghimog mga katingalahan alang kanato. Ingon ana ang Ginoo kanunay, naghimo siya mga katingalahan. Bisan gani karon naa man mo diha, nang lingkod man mo, dako na kay nang katingalahan oy nga nakalingkod pa mo. Daghan ko kayrong naghigda nga di nakabangon. Ana. Sige, lingay mong tupad. Ingna mo abot rang panahon mo higda ra gyud ka. Ingna. Nang mura nag sakit na kay nimo ang paglingkod. Nako bitang mama sa una, pagdayon na gid niyang kamatay, primero maglakaw-lakaw pa to, dangtag mga usak semana, igo na lang mulingkod sa katre, dangta na sa laing mga semana, igo bangono na o na makalingkod, pero gaan-gaan pagbangonon kay mo uban pa siyag bangon, hangtod bugat na kaing bangonon, hangtod mo ayay na og palingkuron, flat na lang yun. Moabot ra gyud na nimo, moabot sa na nako, di ba? So katingalahan kaayo nga kita karon makalingkod, makalakaw. Labaw na gyud katingalahan nga makatrabaho pa, naa pa gyuy income. Nang kuan na kay na oy. Kakatingalahan ana. Pero usahay dili ta kakita. No. Ngano man ang kuwang mao ang pagpaambit. Matod pa ni Kristo, ang suga ibutang gid nas tungtunganan, pasabot og magsigig paambit ang atong kinabuhi nga maayo ngadto sa uban, magsige sad tag appreciate sa naghatag nato niining tanan nga mga kaayuhan. Muna si Ciro, naka-appreciate siya sa iyang pagkahari kay nakita man niya nga blessed kayo iyang gingharian, hasta gani ang mga Israelita nga inila kaayo nga lig-on nga nasod nabihag man sa iyang gingharian. Mura bag na blessed siya, iya sang gipaambit ang iyang mga blessings ngadto sa mga nanginahanglan, labi na gyud ang pagtukod sa balik sa templo sa Jerusalem, kay ila man tong gibungkag man to pag-abot sa iyang sana predecessor, sila si Nabucodonosor. Oh, mo to nibungkag sa templo nga siya nga successor na iyang gitukod pagbalik. Nindot kaayo nga kini bitang ato din kinabuhi, monindot ra gid ni basta atong ipaambit ang mga nindot nato nga mga hiyas og binuhatan og bahandi ngadto sa uban. Sige, ikaduhang lingi sa imong tupad, ing na sige ba kag paambit? Ana. Kanang kakusmod sa imong naong ug mao nay imong isigi gyud og paambit, unsa man na, kahayag o kangitngit? Tubag. Kanang di jud ka mo smile ba? Kinsa man dinhing asawaha nga kada gid adlaw mo smile sa iyang bana? Taas ang kamot. Kada bang imo gyud siyang pahiyuman, kanang tamis gyud kay nimong pahiyom ba? Oy, nanagkusmod mo pala gani pagmatag, yaw-yaw na. Nabuangon mo, hantod na lang nung bana, di na gina, ganahan mo tan-aw sa inyong naong, magsaylo-saylo na lang ang mata ng inyong bana, no? Be, kinsa man sang mga banaha dinhi be nga kada gyud adlaw moingon gyud, "Day, I love you"? Ah, sige, taas ang kamot eh. Ay, hilas na kayo, no? Hilas. Mao na. Nusa pa man ka moingong "I love you", kanang muungot ng imong baba nga giparalyze na ka. "Love, love you, love you." Ana, ana na ka. Oh, nya magtuo dayon imong luha nga di nakakasulti kay ni uk-ok na sang imong dila kay naigo sa stroke. Sige na lag-agas imong luha, mao pa na imong isulti. Ah, buangon ka. Karon nga makasulti pa ka, sulti. Ngay practice kuno na imong tupad na "I love you". Tanaw to makalitok ba kag klaro be. Ug di gani ka kalitok, mura kag na paralyze. Litok ka na ay. Ay be, kinsa man dinhing mga ginikanana be nga magsige jog ingon sa mga anak, "Langga" or "I love you"? Itaas ang kamot. Bisag makasa inyong anak, makabuak og inyong plato, "Uy langga, careful." Ana. Da siyagi tan ikaw makadangag nimo eh. Dako naman ta ka, danghag nga pong kay ka. Unsa may imong igsinghag nimo, unsa may imong gipaambit? Kahayag o kangitngit? Kung mo palit mo slot, unsa mo sa inyong gipaambit? Kahayag. Kahayag na siya. Unyag mo palit pa jud kas atong investment slot nga tag 500,000 kanang DSAP, unsa imong gipaambit? Dili na nakahayag. Unsa man? Nagsilaob nga kalayo sa kalipay. Oh, ana. Kuan na kay na dako 500,000. Bikin sa man ninyo dinhi be ang nakapalit nag atong DSAP og bisag usa lang ka slot, itaas ang kamot. Ah, wa. Atong tanaw. Ni abaya sa ni paambit nato, no? Ang atong DSAP na may mga pledges niya, duha pa man tong nakarimit. Nanatay 30 ka pledges. Ah, 30 ba? Salamat kayo. 30 ka slots sa DSAP. Mao na roy ni saad niya. Doon naman sa tay special slot para ni Mama Mary kadtong MMEG, no? Mother Mary's Enriching Graces, tag 100 per slot para biya ni sa atong pista karong sugod ta karong October 5, pista nato October 14, Sabado, sa Oktubre, ikaduhang Sabado sa Oktubre. So nagkinahanglan ta og 2 million nga budget ani, so namaligya tag MMEG nga 20,000 sugod gahapon. Ang atong halin gahapon niabot og 326 ka slots. Oh, pakpak nga na sugod. 19,674 na lang ka slots ang available, 100 pesos per slot. Ato gining tabangag palit aron mohayag kining atong kinabuhi. Nya sa ato sang Holy Pads, kaning atong kaning para sa National Retreat for Priests karong November 7 to 9, ang ato sang halin ning abot na sad og 35,000 og duha ka slots, 35,002 nga slots. Oh, pakpak na sad. Nganong makapakpak man ta inighisgot nato sa atong halin? Kay naay kalipay. Nya kinisang nagsigig paambit, basta naning kamot gyud nga mahigugma sa iyang isigkatao og sa Ginoo, punon sad ni sa Ginoo sa kalipay. Mao na nga si Ciro, paghatag niya sa kalipay ngadto sa mga Israelita nga sige na sila kaning daig sa Ginoo. Siguro gitong giampo po to nila si Ciro, bisag dili to Israelita, ang Ginoo midawat gyud to niya, ning hatag sa to niya og talagsa og kalipay. Grabe tanang mga anhi dinis ato gahapon diri ni usas mga nianhi ato man na silang gi tungod bangos kadaghan nga magsigig balik-balik ba, atong gitagaan sila og role nga kausa las usa ka semana ba aw sana de kausa las usa ka buwan, kay magka mahurot man sang atong stocks ani nila nya. Ni agree na ang uban na may dinhi tag kausa na las usa ka buwan, tagaan na tog 5 kilo rice nya, pakapina na tog gamay pamliti ana. Sus, gahapon kay naa magitulo ka buok ni balik mga tiguang. Ingon dayon si atong sekretary, "Pader, sa atong record diri man na sila pagka September 9." Nako, "Oh, wa pa day matapos ang buwan." Ako, "Oh, dinhi man day mo September 9." Di ba giingnan mo once a month lang para maapod-apod pod nato sa uban. And then sila, "Pader, kana ganing kasabot mami anang once a month, pero wa na gid mi mahimo, pader, wa na gid mahimo." Nako, wa na lang sa ko mo check ato dayong gitagaan. Tag-as kayog smile ilang naw. Nako, sus, tagaan bag usa ka unsa na, 5 kilo nga bugas, unya na 200 nga kwarta pakapin. Tan lagi smile diri ba nya, murag mosidlak yun ang ilang matas kalipay bitaw. Nako, magmisa ka kuno, tagaan kog 5 ka kilong bugas nya 200 nga kwarta, malipay pa ba ka ko? Kana bang inigmisa nako atos kapilya, imbitaron kog misa kaugma gani nasa imbitasyon, igabot na ko, tagaan ka kog 5 kilo packed rice, no, nya duha ka o 200, malipay pa ba ka ko? Aka mo trabaho mo igtapos sa semana, tagaan ra mo 5 kilo rice o nya 200, malipay pa mo na? Mga naong ninyo, ambot lang di ka magsige yaw-yaw, way batasan ng empleyaduha, employera, may ratag masakit, may ratag nga ana ba. Pero kanindot di ay kung mo paambit ta. Dili man gyud dako kayo, pero siging paambit ngadtos uban, purtig yung lipaya. Nga karon kining atong holy pads ato ning gipaningkamutan kitang tanan mo paambit ta aning atong tag one slot labing minos niya. Kung malipay sa tagmaayob, 30 slot challenge, purting lipaya sa atong archdiocese ani kay matuman man gyud, madayon man gyud nga mabulokon ang National Retreat of Priests karong November. Naa man tay budget ani nga kuhaonon pa kaning mga 10 million. So karon naa na tay mga pila maning 35, mga 3.5 na atong na raise. Napay kuwang nga mga 6.5 mo na nga mga 64 pa ni kapin ang atong balanse nya. Sige kitang palit ani, sige kitang palit kada semana, ay gabot aning November, hurot gini siya. Porting lipaya ani sa 3,000 kapare og sa whole archdiocese sa Cebu nga maayo natong pagka-host ang maong nindot nga event, balaanon nga event nya. Ikaw, kita sad nga nakatampo ani, di na gid na matapos ang atong kalipay nga magsigit tag ingon, "Lord, nakaapil gyud ko ani." Nya moingon din Ginoo, "Yes, recorded ka bisag naa kas Canada, naa kas Amerika, Australia, Japan, Middle East, naa ka sa Europe, asa kang dapita sa kalibutan nga may apil ani." Ay, minaw kang Padersiano, imo dayong gihatag, astilan lipaya nya. Kung mapalit sa dinatong yuta diri sa kilid, kuwangan pa man ta anig mga 110, unsa ni, 100, pila ti atong kuwang? Kuwangan patas atong kun 110 na lang atong kuwang sa atong 110 ka slot sa atong DSAP, mapalit na diha nya, makatukod na tas atong fundraising project nga Columbari, hangtod na gina sa sunod pang mga kaliwatan, kay di man na maguba dayon kung di lang na linugon og maayo. Hangtod pa na sa sunod 100 siguro years after, moingon gid ng mga tao kining lugara. Ang nakatukod ani, kadto gyud sila nga namalit. Gabot sa nato ngadto sa langit, moingon sa nang Ginoo, "Gipaambit manimo ang daghan nimong mga bahandi didto sa yuta, di ana diring imong dako kayong bahandi sa langit. Ang imong gipaambitan didto, columbary, dire mansion." Ah, mura man mo gipangduka niya. Wa mo mahibaw ana, mansion. Unsay atong gihatag ngadto sa uban, tagaan sa tag equivalent or sobra pa nga bahandi didto sa langit. Mao na ingon si Kristo, ipadan-ag gyud nya, matngoni ninyo na siya warning. Ingon siya, "Pagmatngon mo ha, kay kadtong aduna, hatagan pagdaghan. Kadto bang dunay iya nya siging paambit, tagaan pagdaghan. Pero kadtong walay iya, pasabot wa gyud siya napaambit, bisan gani ang jutay nga iyang giisip nga iyaha, kuhaon pa." Mahutdan gyud. Ah, bisag kana lang ganing simple kayo, kanang kalipay, happiness. Oh, tagaan karon anag happiness. Kanang pag-smile, gamay ra man jud kay nang butanga. Kanang pag-smile ba? Oh, sige. Lingi ako no imong tupad. Lingi ba? Kanang paglingi, gamay ra man na. Oh, tanawa, di ba naagi dili mo lingi? Kana na lang yung pagliso sa inyong, oh, di na gyud mo kaliso. Kagamay ra gyud ana. Usahay, tanawa, matngoni ni. Usahay, kuhaon pa nas Ginoo. Bisan diha mismo sa inyong balay, kuhaan pa ka ana, kundi na ka andam mo paambit sa imong kalipay. Tanawa nang magsigig paningil og utang. Kana maningil og utang, di gyud ka paambit sa iyang kwarta ngadto sa mga nanginahanglan. Tanawang mga naong, di na gyud ka smile. Di na eh. Asa pa mo irog ang ilang muscle, ana gyud. Ana gyud. Isog kay na, labi na magtan-aw siya anang nangutang wa gyud bayad-bayad. Ana gyud na iyang naong. Nya mulingi pa na, asa pa na mulingi, ana lang ato, tikig ra ng liog. Di wa na, nawa gyud bisan ang gamay. Ang gamay ra gyud takin lingi, di na kalingi. Murag na paralyzed. Ah, madayonan gyud na. Ma-paralyzed na gyud hangtod di na gyud nakalingi. Tawag mo, ah, maabot ang panahon na eh. Maingos Kristo, "Kwaon gina bisan ang gamay nga naa nimo." Apan ang katapusan yung pagkuha sa tanan nga ato, kung ibanlod na tas impierno ini kamatay nato. Wa na gyud bisan gamay nga kalipay, kay matod pa ni Kristo, "Maghilak kamo ug magkagot ang inyong ngipon." Mao na siya'y sangkuan sa mga taong dili mo paambit. Naa na untay daghang nadawat, gitaguan ras kaban, store up money in on earth. Kanang sige yung padako sa kwarta, taguan gini akong mga thousand, kaning akong mga millions, kaning akong mga billions, ari ra gid nako, sige yung tago. Ah, bantay. Ingos Kristo, "Mura kag nagdagkot og suga nga gibutang sa katre or gitabunan sa gantangan. Karon kwaon ko na tanan, kay way tinaguan nga dili mabutyag. Kamong sigig ingon wa mo'y kwarta, nakakita ang Ginoo nga naa mo'y gitipigan. Bantay lang yun mo. Kamong di gyud mo palit kay wa kuno mo'y kwarta, sige." Eh, ingon Ginoo ay kay tanan nga gitaguan mabutyag, ang tanan nga gililong madayag. Tanawa niya, inig ka-admit ninyo sa ospital, pusot-pusot yun nag-withdraw ng inyong ipangkuan. Nya inyo na lang ang gispend para sa chemotherapy, para sa mga dialysis, para sa pag-opera sa kasing-kasing, pag-opera ang mga kidney, kana mo'y anha na diha kuhaon ang tanan hangtod makautang pagyud ka. Oh, hotdon gyud na. Pero sige kag paambit, palit dayon ka og kuan. An sa tingan to? DSAP, oh, 500,000. Imo nang i-terminate imong time deposit, imong ipalit dire. Oh, di ba? Oy, dugay kay kang masakit. Inig human na gyud sa atong columbary, maligsan dayon ka. Ah, ari din kay isod sa columbary. O, di ba? Ana. Igabot nimo sa langit, perting dako sa imong mansion dito eh. Ah, nindot kayo. Mura magwa gid mo motuo, sige na, nindog lang ta.